Maayong buntag diyan na ta diri sa atong YouTube channel Israel Cebuala. Ug karon guys, naata diri sa atong mga kalubihan kay akong ipahibalo sa inyo kung unsa ang atong buhaton para modaghan ang bunga sa atong lubi. Kay usahay nato no, dili nato kulang gyud ang atong kita sa atong lubi. Mo nang kung atong pasagdan na siya, gamay ra gyud ang kita sa atong lubi. Mo ni atong epektibo na buhaton para mudaghan ang bunga sa lubi. Dili ni bakak, tinuod jud ni. Ang imong gamay rag bungag lubi, kung imo ning buhaton, mudaghan gyud. Atong sugdan na kung unsaon ang atong pagpadaghan sa lubi. Mo ni guys, magsugod na ta. Mo ni ang una natong buhaton sa atong lubi. Paring ani guys, sagbot kaayo. Ato silang hiluan, atong tanggalon ang mga sagbot. Oh, maglampas ta. Hinluan gyud nato ang atong mga kalubihan. Kay kung dili nato hinluan guys, masayang ra ang atong lubi na walay kita. Kay kaning lubiha, wala siya'y bunga kaayo. O, tanawa. Mo na ang atong buhaton sa atong lubi para mudaghan siya ang bunga. Hinluan anato ang palibot pa sa atong lubi. Oh, mo na atong nahinluan guys. Mo nang una natong gibuhat para ang atong lubi mudaghan ang bunga. Hinluan nato ang palibot. Ikaduha na akong buhaton mo ni ang pagsunog. Di ba guys? Natay mga palwa na makit-an sa atong kalubihan sa maniini. Ay naho guys. Ani. Kani. Natay nahog na palwa. Ato ni silang buhaan og lukay. Kumanang kani guys, pwede nato ni isugnod, pwede nato ikoral. Wala siya guys. Padayon ta sa atong pagtapok sa atong lukay. O ana-ana ang atong lukay guys, ang atong buhaton magsunog na ta. Okay guys, magsantik na ko guys. Mo ni ang akong ikaduhang gibuhat sa akong kalubihan guys. Ato gayong halingan ang atong mga lubi para nindot ang iyang palibot guys. Ano oh. Nagdubdub na ta guys.
nahuman na nato ang atong paghaling pagsunog. Mo natong buhaton sa atong mga kalubihan kung hinlo na magsunog-sunog ta. Ang ikatulo guys, nakitaan ninyo ang kaning palkata guys sa ating likod. Mo ni guys, kani dako natong sayop nganong nagtanom ta og palkata na naanay tanom na lubi. Ato ning sagabal ni sa atong mga lubi guys, ato ni siyang dili na ta mo tanom. Kung natay mga kalubihan diha dili na ta magtanom og palkata. Kay ang atong lubi dili na mamunga og daghan. Kay tungod ang atong palkata mutaas ni siya, maungan ang atong mga lubi. Mao nang dili na siya makabunga og daghan. Ug uban pa natong na mga kahoy diha guys na mo labaw na sa lubi, ato gayon na siyang tanggalon. Nagalin tay mga kahoy diha guys na tipo ato na nang gisunog pero wala pa gihapon gyud na siya mamatay. Ato na silang tanggalon guys. Mao ni ang atong ikatulong buhaton na dili na ta mananom na naay lubi na sa atong kabukiran. Bawal na ang palkata guys. Na ako dire sa punuan sa saging guys kay kung ang imong kalubihan hinlo na kaayo kung panahon sa ting init, siyempre direkta na gayud ang init sa atong mga lubi. Kay tungod wala na tay mga sagbot kaayo nakasalipod, wala na tay mga kahoy, kay hinlo na gyud ang atong kalubian. Mas nindot mananom kita og saging. Kay kaning saging guys, pabugnaw ni sa atong lubi. O kay nagsuyop man ni siya og kanang tubig, mo nang ang atong kalubihan og natay tanom na saging, dili sila maepektuhan kung tinghuwaw. Makapabunga gihapon ta og daghan kay naatay pangpabugnaw na puno sa saging. Mo na guys ang atong buhaton guys no kay dili man pwede na kanang dili na tato sila pabugnawan, kinahanglan pabugnawan. Kay nagaling ani guys na kahoy makita ba ninyo? Kani pod siya pwede pod nato ni ibilin pero kung mulabaw na siya sa lubi, di na pod na siya pwede. Putlo na pod nato ni siya. Okay guys, mo na ang atong gibuhat sa atong kabukiran. Napagayod ko ipakita sa inyo guys. Nahanglan kung ang atong gibuhat napugadyoy ingon pa nato ipakita nato na tinuod yun, ano? Karon ipakita nato ang atong resulta sa atong pagpadaghag bunga sa atong lubi. Hey guys, ang atong ikumpara sa atong silingan na kalubihan, na diha guys, kana siya diha kanang yung panato sagbot guys. Daghan siya yung mga nakasagabal sa iyang lubi. Tanawa ang bunga guys, oh. Gamay ra, tapos ang uban buang pagyod kanang murag way sulod ang mga lubi ba oh. Tanawa minus ang bunga. Humanwa po'y nakasunod na mga bunga guys. Human sa ako kaya kung nanghinluan na atong mga lubi, mo ni pong ang sa ako guys, di ba? Nay saging, walay kahoy nakasagabal. Tanaw na to ang bunga guys, oh. Kari diri ana bunga guys, oh. Daghan sila bunga na, oh. Daghan pa pud siya ang musunod na bunga. Dili lang kana ra guys, oh. Dapa guys, oh. Tanawa, sa una wala na bunga na siya. Pero karon daghan na ang nagsunod na bunga. Mo na ang akong ipakita sa inyo na tinuod yun na kung maghinlo ka, maghaling-haling na kay tanom na saging, ug atimanonin mo ang imong mga tanom, mudaghan gayud ang bunga sa inyong lubi. Oh, nakita na ninyo ang kalainan sa atong lubi na gihinloan ug lubi na wala gihinloan. Tanawa, ang sa pikas na hugaw, minus ang bunga. Sa ato na hinlo, daghag bunga. O di ba? Mao na ang akong gipakita sa inyo, dili na bakak tinuod jud na kay ang atong paghinlo sa atong kalubihan mudaghan og bunga. Nahalingan nato, na lampasan nato og imo nang buhaton guys. Dili karon-karon dadyon mudaghag bunga, mudagan pa na siya og isa ka tuig, mao pa ka makakita na ang imong kalubihan epektibo ang imong gibuhat. Mudaghan na sila og bunga. O guys, daghan salamat sa inyong pagtanaw sa akong YouTube channel. Bisag gamay lang nato na i-share sa inyo. Basta kay naay jutay gyud lang kaayo.
Og ayaw kalimti mag-like, comment, and subscribe. Dinhira ko taman. Bye. God bless.